This is Items Music. Kining kanta para sa mga amigo natong kusog mo apply ay. Abi ni mong trabaho, aw dili di ay utang. Si Dodong ni bangon sa'yo buntag, nakapolo og sapatos nga bag-o tan-awon. Ang silingan ng utana, Asa man ka? mitubag si Dodong, nay akong applyan. Abi sa tanan trabaho sa syudad, kay seryoso kaayog dagway nga murag manager. Paguli sa gabi adunay papel sa kamot, pagbasa na mo aplikasyon sa utang. Utang diri, utang dito, murag ulan nga sigig tulo. Kung naay sweldo wala magdugay, kayang utang maoy unang upatay. Utang diri, utang dito, murag hobi ni Inday ug Dodong. Kung tingkuha kusog kayong mo atubang, kung ting bayad galit lang mawala, murag aswang. Si Inday podwa nagpaulai, ni dalag folder ug ballpen nga ping. Abi sa iyang mama interview sa kumpanya, pagkahuman loan form di ay iyang gipirmahan. Ada pag-abot sa kwarta, pabongga dayon. Naay lechon, karaoke ug video ke maraton. Ang silingan nalipay kay libre ang pulutan, pero wala nila hibal utang tanan. Utang diri, utang dito, murag ulan nga sigig tulo. Kung naay sweldo wala magdugay, kayang utang maoy unang mupatay. Utang diri, utang dito, murag hobi ni Inday ug Dodong. Kung tingkuha kusog kayong mo atubang, kung ting bayad galit lang mawala, murag aswang. Yo, paminaw mo mga suke, ting release sa kwarta. Happy ka ayo si Dodong ug Inday. Milti diri, samgyup dito, murag milyonaryo bisan utang radyo di ay to. Pero panyabot sa garday, sus kalisod, ang cellphone gi-silent, gi-airplane mode pa. Kung manawag kolektor, dili mo tubag mo ingon pagyud. Wala ko diri bisan naara sa likod sa pultahan. Tok-tok na inanuktok sa ganggaan, nagkamang si Dodong paingon sa kusina. Si Inday nagtago sa likod sa kurtina, murag action movie ang eksena. Kolektor, maamser na mo. Inday, shh, ayaw sa ba. Dodong, patsa ang suga. Uy, nakita tamo sa bintana. Kolektor, sige tawag buntag ug gabi, murag lamo nga pirmi na sa palibot. Pero si Inday ug Dodong eksperto na sa dula nga tawag og tago. Utang diri, utang dito, abi minong negosyo nga dako. Kung manghulang puso kayo mo atubang, apan kunting paningil na dili na makitan sa dalan. Utang dire, utang dito, mauni leksyon sa atong istorya. Ayaw palabe, ug ayaw patintal sa utang kung walay plano. Kayang kwartang inutang basta walay kontrol, mawag tangra. Si Inday Dodong karon nakakatuon na, hinay-hinay na sa pagpangutang para walay problema, kaysa sigig tago na baluktot na. Maunang lesson is learned, jud para dili mahimong champion sa tagoan na. Oy! Bayad-bayad mo't panak sa oy. Folk rock novelty, Inday ug Dodong. Items music vibes, katawanang ta.